karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Tabunan ninyo ang iyang pagkaon sa lamisa doon sa buhing kahoy sa kusina. Oo, Lola. Pero dili ka pa mamatay. Mamatay ko kung mahibaw si Mercy nga buhi ko. Unsa? Lola Tinay, dili mahibaw si Mama Mercy nga buhi ka. Ako nang isaad nimo. Kung mahibaw siya, mamatay ko. Daghan ang mapagan. Ingon anak ka nautan si Madam Mercy para nimo, Lola. Dautan ng ilang kaliwat, mangingilog. Busa way rason nga dili kini masunod ni Mercy. Lola Tinay, sige na, pahuway na. Salamat, ma'am. La, pahuway na. Mubalik rami, ha? Salamat ninyo. Ayaw kalimot. Ako si Lola Tinay. Patay na si Lola Liling niyo. Analisa! Analisa! Agoy. Ako man yun makaatubang ining malditang tiguwang ron. Ay, Analisa! madam. Wapa mo uli si Analisa, kauban sila si Ma'am Sabrina. Anong nadugay man sila? Oh, sila radyo na makatubag, ma'am. Kuan, mukha na ka, ma'am. Andan naman sa ang panihapon. Ako nagluto. Ba, Rodel? May apas lang ni Ma'am Sabrina, ma'am, sa lungsod. Nabalaka man kay wapa mo uli ang asawa. Ano bang mabalaka man siya nga gahig o man ang iyang asawa? Natural nga magtuman na sa iyang gusto si Sabrina. Kay nasudlan na kiniog daw tang espiritu. Normal naman na siyang ikasulti, madam. Wati nga na masulig daw ang spirito si Ma'am Sabrina, oy. Nasudlan siya! Oh, ingon bitaw ko nga nasudlan, ma'am. O sabay nakita ni mo sa palibot ini akong kwarto. Upat ka bungbong, madam. Tonto. Mga espiritu o mga demonyo ang akong gipatanaw nimo. Ha? Wa man ko'y nakita, madam. Dili man ko parehas ni Nalisa, madam. Good nga mga kitag bisag unsa. Unsay nakita mo kang Sabrina? Kuan, ma'am. Madam, ang iyang kagwapa. Kanang iyang kagwapa, mugna sa demonyo aron tintalon ang akong anak. Madam Mercy, ayaw na nagkontrahe ang asawa sa mong anak, madam. Oy, umagad naman na nimo. Dili naman na nimo mapalagpot, god. Pero mapalagpot ko ang daw tang espiritu nag-ulipon kaniya. Madam, karong Biyernes daw muanhi ang pari, madam. Kana, Mayo kay makalugar na si Padre Ramon. dili man si Padre Ramon ang muanhi, madam. Kay patay naman si Padre Ramon, si Padre Leo ang muanhi. Padre Leo? Pari na si Leo? Oh, nakaila di ka ni Padre Leo, madam? Ano saan siya maabot? Biyernes, madam. Ihawi siya og 5 ka Bisayang manok. Kay ganahan kaayo si Padre Ramon ni ana. Madam, Padre Leo lagi ang muanhi, madam. Dili si Padre Ramon. Sige. Ang dami si Padre Leo. Di ana kita. Analisa, ayaw pagsulti ni Bisan Kinsa sa atong lakaw, ha? Oh, ma'am. Ingnon lang nato nga dunatay naligsang tiguwang sa atong pagbiyahe unya atong gida sa ospital. Sige, ma'am. Ay, taon. Salamat in taon. Ganiya na mo. Wala niyo masugati si Rodel, ma'am? Si amin si Rodel ba? Nganong amo ang masugatan? Miyapas mo to ninyo. Ha?
Miapas na mo si Rodel? Oh, may apas ninyo. Wala niyo masugat, ma'am. Annalisa! Lakaw, adoan na si Madam Mercy. Kini na rin nang nangita ni mo. Wapanam kaon. Madam Mercy? Mukhaon na ka, madam? Diin ka? Dito mi sa lungsod si Ma'am Sabrina, madam. Nangumpra mo. Nya gabiing dako na mauli. Asa man? Nagkiat-kiat mo dito sa lungsod? Ha? Wain to kami nagkiat-kiat sa lungsod, madam, uy. Kuan manggod, madam, nakadas na magmigtiguang. Amo pang gida sa ospital. Unsa? Nakadas magmugtigo? Mauna, Rodel. Sorry nga nahago kag apas na mo sa lungsod. Kuan, amo pang gipahilo na ang tiguwang sa ospital, mao nga nagabian mi. Anong wa man mo magpa-drive na ako? Rodel, may mo ba? Ayaw na lang ni Dak-a? Sa sunod ba? Kailangan magpaibaw kasi mong malakaw? Sorry. Tuod, o ugma, balik ko na mo ang tiguwang nga among nadasmagan. Lula, gidadaan ka na mo prutas. Ay, kaya lang makapawuli na ko. Pero la, luya ka pa. Misamot ko og kaloya. Misamot ko kaloya ko na ni ko din sa ospital. Dili sa ko gusto nga ni ko din mamatay. La, ayaw lagi paghiskot og kamatayon. Wa pa ba na mahibaw si Manoy Carding bahin ni mo? Ayaw na lang siya sulti. Unsa? Ngano dili makagusto nga mahibaw si Cardi nga buhi ka, Lula? Tungod kay dili makatago og sikreto si Karding. Hosto si Lola, Ma'am Sabrina. Dili na makatagog sikreto si Manoy. Ingon anak tuod na siya. Si Awon pero dili na siya makamaong mamakak. Tungod kay mahadlokon siya sa Diyos. Lahi sa mga rima. Lula, ayaw na lang pagkiskot sa mga rema. Kay mas stress man ka. Mapauli na lagi ko. Kawato'y kaon ang akong agaon karon. Kinsa man gid ang imong agahon, Lola? Ang tagiya sa bahay nga akong giatiman. Kinsa man ang tawhan na? Aw, pamilya ha? Ayaw nagpangutana. Lola, ani na lang. Kami na lang magdaog pagkaon sa imong agahon. Usa, Gikan dinhi, amo na lang binlan og pagkaon ang inyong kusina. sige. Pero, pasidanan ko kamo. Ayaw kamo pangilabot sa mga butang dito. Dili gusto nga akong agaon nga may muhikap sa iyang mga butang. Dili mi manghilabot, Lula. Hain naman sab si Annalisa, Rodel. Gida siya ni Sabrina sa ospital, ma. Kinsa may na ospital. May nadasmagan sila. Na hospital kini, o ila kining giatiman. Di ba misulti naman ko na nimo? Tuod. Kinahanglan imo nang mapabinditahan ang imong asawa, Rodel. Karong Biyernes, may muanhi nga pari. Kinahanglang mapagawa sa pari ang daotang espiritu nga nag-ulipon karon sa imong asawa. Mingaw man ang baya. Kinsa man kang tag-iya ining baya? Ngano dili man ka masultis, Lola? Paabuto na lang nato nga siya na mismo ang musulti. Dali na. Ibutang na nato sa lamisa. Sa kusina, kanang mga pinalitang ready to eat na pagkaon. Dali. Ma'am Sabrina, tanawa ng mga butang sa sala. Uy, unsa man na? Nalimbuwad man na. Buti pasabot, ma'am. May nanghagis din sa sala. Dali na, Annalisa. Ato ning ibutang ang pagkaon sa kusina. Ug mamiya ata dinhi. Dali.
Nasuko tingaling agaw ni Lola nga nawa siya dinhi. Pagdali, Annalisa. O, kung makauyon ini ato nakita ron. Ano lang nato ibutang sa lamisa ang tanang pagkaon. Annalisa, tanawa. May kinan-an din sa lamisa. Dali na, Annalisa. Manggawas sa dinhi, dali. Ha? Oh, oo, ma'am. Basta puntahan, Annalisa. Oh, ma'am, tanawa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!